Gabi ano yun, hindi ko alam kung tras palipot eh. Ito sa bato, try. Tindog sa kahoy, sa kahoy. Kaya na. Patay! Well played. Patay, Drevi! Ay, sa northwest! Na down. Tubangan. Kay gakuan ko kahoy ba niya? Namay, buwan galit. Ano, nabag ko dyan. Tunga ta dyan, Dreo. Mo ba na yung creeper kalit? Kalit lagi ka nang bagor ko ni spawn ba? Raimwell Recamara, what's up, bye? Hey guys, last game na to guys. Focus na ako sa game guys ha. Chill lang kayo dyan. Klara, malingaw ko dito serve. Lang, share ko lang. Malingaw abi ko kay na mga kasturya ba? Ikaburingan. Ay, kastorya? Oo na kay mga kachat dito, na chat nila. Nya, mga tag silang mga diamond, naganahan ka, na. Nice. Pwede kang palit nila kuan. Minecraft product. Ate ka speakas kay kontra dira. Okay. Okay choice man, dili man kontrap. Isa nang sabok hidreo. Sila hina. Agagi. Tambay ka ron sa gawas. Okay, damihan na ito dito eh. Station ba? PS4. The heck? PS4 for the win. Namo tayo sa diri, di ba? Turo eh. Sa blue. Lagi Sa lipoton. Obeyt ko diri ah. Hmm. Nasa likod. Nisod. Nisod? Oh, nisod. Bantay diha. Naram ko sa gawas. Wait lang. Mulangoy ko. Malangoy man ka. Ayun lang. Kailangan sa Para bridge? sneaky ba? Lo. Nainin-drive sa... Hala, nainin-drive diri! Gagi, ikaw ba niya? Nice! Zuak! Makita na, Zuak! Kina Zuak! Samanjay. Zabba, double. Oy! Napay loot dire. Napa na diya? Napay wala? Rubber chicken. Ara. Alitre. What do you need, my brother? Mid kog secondary. Wala ko iskandari matag ni boy. Wala ko amang loot sa ta. Ta. Imong nawong. Wait lang bi, na sa sound eh. Sus no pa ni girush na. Okay. Busy. QBZ. Awanita niya. Ano man? Try sugata. Try. Botol chip. Tiro. Tiro ko ka tiro. Uy, gagi di mo nagbusulod, uy! Uy, Jod, ayaw! Sapa. Okay? Za! Pareha mo, costume? Za! I need a Thompson, min. Inayos mo tingog, eh. Ha? Napainayan ako yung tingog. Aspragada? Wait lang. At nakita kita. May kompi ko ano, sir? Nakita mo rin ako. Ay, naiya ako yung silencer.
Tara. Let's rush, min. This is our last game, min. We need to rush. Nice, na-create sa baba, oh. Okay. Hoy! Dilimi. Bad na. Guba na yung motor, oh. Bastos. Yawan ako eh. Grabe. Bro! Naka 8 times na. Na-headshot ko niya. Dreo. Say, scope ni mo. Times 4. Try. Oh my god. Nihil, tanay ka. Iyo pa. Di na. Sabay na. Kabot pa ni. Salig lang. Wala, doon ka po. Try. Gakontra na sila. Uy, naman dring usa. Move ta Jod sa likod Jod. Sa northeast 60, move ta dito. Likod tagi. Ni-rotate naman sila. Katanaw sila na to. Dito sa Pikas! Southwest Pikas de. Labay oh. Oh my god. Sunod. Pwede ta kadagan Jod. Dagan ta Jod. Kasaman? Nakoy smoke. Ay, kontras Pikas balay. Tata. Bayan ko flower. Gasmoke ko. Dali agi. Dali. Oh my goodness. At least kay Kias ta. Wala ko yung armor. Hanggang kuyawan ako yun. Niigking mo ko. Dali sa west. Para eh. Atras Jod. Wala tayo armor helmet. Motan tag-heal da. Atras Jod. Wait lang. Wala ko yung choice. Oo na akong created lang. Nice, kawan. Well played, man. Gipush ni mo. Well played, man. Gipush ni mo. Well, siya yung push, man. Siya yung namatay, man. What the Ano heck? ba? What the heck? Ano push man siya? Amo. Well played, man. Nagpa-music ko, man. Natulala siya, man. What the heck? Push siya. Aluton na ito kung saan, ha? Nas baba ko? Babae. Baba. Tumayigle. What the? Ano, punit ka? Uy, amaw. Heal ka? Balin ta Jod. Nice, kawan. Another whip out in another finger. Baisit. Another toast potato. I'm so amazing. Car. There's rushing. In the backing. Kumikig-live. Woo! I'm so hyped, guys. Woo! My life is so very interesting. Mood na siya 8 times lagi, oh. Grabe, oh. Mood na siya, oh. Oh my god, I'm gonna My stress. life is so... Napagid! There's another car in the... Oh my god, they're so breakers. Oh, he is very gun. Ano yan? Satbang. Alright. Oh, there's another here. Oh, no, that's not. Where are you, man? Man, please don't die, man. Nandito sa southeast. Kamay ka siya life, man. Katuloy gining ko lagi. Ay! My goodness.
Gi, lingi gyud. Menene spekededu. Pwede sa atbang de. Jigo mo kuan jigo mo sukol jigo dangay ug bala. Asa na siya tiro? Gi. Gago, I love you baboy nun. Miyaw, ininayog po siya na nilo. Wala lang ko grenade. Let us chill. Yeah, that's premising. There's another man over here. And I'm gonna kill his husay. Nay, duha dito sa kuan jud sa southwest outside na west 255 ug diri sa atbang na to duha sa na. Diri sa east. Oh, duha sa na sila na knockdown na usa. Okay na. Naulit ko sa barko na kay girog-girog. Wait lang ako, anong crate, wait lang. Diesel or shoot. Surya. Na. Dali ra kani. Wala ni unod nga crate. Nani? Ang usa na speakers oh. Kani siya? Kumtim kami kundi. Gagi mo rin ni May yung pinabuha naman na. My goodness. Aim. Aim ba? Unblock siya eh. Gi, silencer ka, compensator ko. Gi, agay. Nice ka. Mabalin na ang speakers, ang kanan nakaputi. Nadre, mabalin na siya dito. Gigi. Aim lang. Padong na niya. Klaro kayo. Focus ha. Magini sa likod. Di na, makita ang punta na. Narigyan po siya dito. Kaputi. Munaog na siya. Ay, luwas ako. Pwede siya mag-car. Try. Tara. Mayag life eh. Shane! May raso na eh. Nasya to? Wala mo take car. Nai-car, oy. Gay. Sure ka niya? Gay, fighter oh. Kabugo. Ay na lang. Andam lang ko ni daan dari. Yung kasog mo rush ta. Andam. Uy. Amaw Uy, ni. Ay kabugi anong mga. Uy, ngano nalapaw ka dari uy. Amaw. Unsa na? Yeah. May headshot na ko. Okay, part. Kasama part? ba ni nga flash? Grenade to? Ini grenade. Iya. Ugma pa siya muli. Iskot ka kuya, ni Dre, din ako. Alam dia. Dugaya maghuma na to dari This is mo ni saktong gira. Boy cheat ba? Okay. Nya, mustang kaon Jas. Ako ni madali Jas. Yan ako yun. Tamo ni gas daan di. Gilingi daw damage ka usa. Lingi gid dia.
May crate sa dulo. Putang ko gas daan. Nay ga silencer diri skilled oh. Asan kilira ba? Kuning gurong blue house diri. Oo, gining amawa niyo. Hoy hoy Sarap hoy ni siya ba? hoy hoy hoy. No, okay na din siya. John Lahay, Franz Verona, what's up guys? Galingan niyo po, salamat John Siokon. Saon eh. Nai-cargy ka sa babaw? Cargy ka sa babaw? Southeast? Northwest. Ay, I-rush niya sila eh. Patay, i-rush sila. Patay Rush sila. na. Clash ka sila. Tara. tao. Ano, matay resad. Oh! Mm. Oh! Kabo. Usa na lang, guro Usa siya. na lang dito siya di eh. No. How sad. Ngayon diri sa atbang ba, lamig ipatyon. Kumana lang ito kontra, di ba? Atbang? 13 left, boy. Dili ba? Sa atbang ba? Oo. Napo to diri ganiya ako, butlag namatay ba? Ang dira pit, ano, pagiti ako. Pagiti na Oh, headshot ako. negatiro na ko. Awesome na dapit eh. Nadra no. Na dito sa blue building. Kanalag yung Kitanggo sa na dira. ako, na-usa na headshot na ako 65. Mobile na bitas pikas. Ay, di. Good night sa mga matulog na guys. Diugit pa niya. Sige, tira ni mo. Wala, ang wall kay mula pala po yung what the heck? Napwede. Babaw ni ba? Kahoy, bato. Bato. What the heck? Coming. Kung saan siya? Dira na, may kontra dira na. Aim siya. Gawas yung ulo kadali. Nasulod siya! Patayan niya! Patay siya. Ay, dagaan nag-shotgun shot. No, Na mas kilid oh. Gabi yan eh. Hindi ko alam kung tras palipot eh. Ito sa bato, try. Tindog sa kahoy. Kaya na. Patay. Well played. Patay, Drevi. Ay, sa northwest. Na down. Tabangan. Dire. Yes. Rush na. Wala tayo kung ni kompetensya. Napadi ay. Right side. Dagan pa ni. Huwag mo ko Nadiri grenade tanan. good eh. Piskot eh. Gita SMG bala, be. Oh, dire. Kuhan, gamay ra kayong bala. 500. Gi. Dagan na, uy. Asa? Gidrop na ko drop. Asa to na doon sa atbang? Sa atbang. Bobo na kong carving. Buwas kini siya ron. Bantay ta sa kwan ba? Sa northwest ba kayo? Narabot yung isa diri. Okay. Ngita na ako sa West 255. Ang kanang Condra. Ang usa dira. Duwa man nato na dra. Ang bato dra yung move to. Nagatiro na ko diri oh. Diri sa north. M14 silencer. Wala yung sniper dry guys. Wala ako nakitang sniper guys. So M14 muna. Grabe ka ta kill good. Gawas ngan good. Okay. Miyas ka magkamang juda. Baling ko speakers. May pambaling ka dira. Na! Try. Agay ka. Headshot ko niya. Pase ko dyan. Like comes. Pase ko na dyan. ganino. Jud.
Nagyapon siya. Dali lang, dali lang. Dali lang. Mo na ganina nun. Push na. Dali ha. Yung push na. Ning click. Save lang. Okay. Ako, Drevi. Pikas, balik ta. Ay, paigos granada. Doon siya, labay siya. Balinta. Balinta kay ga-focus siya dali nato. Uy. Ay, nice, salamat na helmet. Igo lagi ko niyo ay. Igo niya akong kon. Footstep. Pikas balay. Alright. Amping ha. Kamang Rodri. Ikaw na. Gahil siya. Ikaw man din ang gahil eh. Turay. Nai-click ha. Taya eh. Ano? Matay ha. Amping Jod. Ali dali Jod. Likod Jod. Ayaw na. Mulabay. Dagang ka ng grenade. Dali likod. Dali pag-heal. Nice. Right, Kangs. Zone. Sana lang sa ubos. Zone ta. Dali. Gig. Sakay. Gay. Wait lang. Sotoy! Di mo kaigo. Alright. Sa mukas ka mo. Annoying ano yung mga bug. Ay! Knock out of safe zone, no? Nice! Nanatong zone. Ang saman. Try. Atbang. Naran na tong zone. 300. West 300. Oh, fire. Noted. Nasa sa ubos. Ross, aras ba yun? Finally killed. Agay ka. Heal. Change position mo. My goodness. Nice. Asa na? Sa Rasby to. Siya na lang usa. Okay. GG sila. GG sila eh. GG sila. Wala silang choice. Kailangan nila mag-vehicle or lumangoy or ano. Try. Wala, GG. GG sila sa zone eh. Katong gagili ba? Mo to yung problema na to. Ganiha. Pero karon wala din siya problema. Buwan na lang. GG sila eh. Tingnan sa pikas ba? Pwede, tanawa daw. Check na ko, Drea. Ninintik. Balik ko. Wala eh. Try. At nakita kita. Nasa sa babaw sa kwan. Try. Heal siya. At nakita kita. Nahulog. What the heck? Nahulog rin ginawa. Nahulog eh. Ay, nako. Amazing.